Nagsumiti og petisyon ngadto sa Korte Suprema ang pipila ka mga abogadong Mindanaoan ug sakop sa Davao City Council aron babagan ang impeachment proceedings batok ang Vice President Sara Duterte. Bitbit ang umaybay ka mga dokumento gisumiti sa mga abogado ngadto sa Korte Suprema ang petition for certiorari and prohibition sa pagpanguna ni Attorney Israelito Torion ug Attorney Martin Delgra kaganina buntag. Ginakwestiyon sa petisyon ang constitutionality ug legality sa impeachment process. Tinguha sa mga petisyon nga mag-issue ang Korte Suprema og Temporary Restraining Order kung TRO ug writ of preliminary injunction ug ianal o dili ba kaha ipadaplin ang impeachment complaint batok ang VP Sara nga natanggong karon sa Senado. Nakipsab sa prayer ang pagdeklara nga null and void sa articles of impeachment. Gawa sa mga abogadong Mindanaoan, mipirma sab sa petisyon ang kadaghanan sa mga sakop sa 20th Davao City Council sa ilang kapasidad isip private citizens nga girepresenta ato sa filing ni Councilor Attorney Luna Acosta.